Dulaan sa 30,000 ka mga doses sa bakuna sa Pfizer o kapin sa 1,200,000 ka mga doses sa AstraZeneca ang miabot din sa Sugbo karong adlaw. Una kinahigayon nga magamit din sa Sugbo ang Pfizer vaccine. Gikatakda kining iapod-apod sa mga dakbayan sa Metro Cebu. Ani ang report. Gikan sa Mactan Cebu International Airport, gikarga sa refrigerated van ang mga bakuna o gidala dayon sa cold storage facility sa Department of Health Region 7. Lakip nini ang 29,250 doses sa Pfizer vaccine nga gidakdang iapod-apod sa Cebu Metro Cities tungod sa availability sa required cold storage facility. Wa pa hinuon masari kanusa kini maapod-apod. Ang atuang Pfizer nga nagawat karon is only 29,000 doses that will be given to A1 up to A3 subgroup population. Samtang 132,000 doses sa AstraZeneca vaccine ang gigahin alang sa mga priority sector nga mauimudawan sa naasong bakuna. Bahinon kini sa mga dapit sa Central Visayas nga nakahumana sa AstraZeneca first dose o gamiton usab sa nagpadayon nga first dose vaccine rollout. Apil sa mahatagan unya ang dakbayan sa Sugbo, Mandaue, Lapu-Lapu ug uban pa. Remember, June na ang ilahang second dose karong pato na week May 15 onward. So kung ato to nag-experience ang first dose niya, so ato din ang i-distribute. Kauban si Christopher Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.